Huwag ako makasabot sa kong kipati. Sa diyang giagbayan ko ni Sir Eman o gugot kayo. Ug huwag ko niya palakta hangtod nga na mauli ang iyang mga bisita. Nahubugit sila. Pero bilib ko ni Sir Eman, kay huwag siya magbinasto na ko. Bisan o kupog pa siya. Gani, gihatagan pa ko niya dako gyud ka kwarta. Tip ko no niya na ako. Kay na-enjoy ko no ang iyang mga higala sa gidalit namo nga pagkaon. Ug nalipay sa maayo ang akong mga grupo kay gibahin-bahin manamo ang gihatag ni Sir Eman kanamo. Halati, mauman sad mi ini. Bitaw, Mercy. Mas dako gid unta imo kay ikaw ginagluto god. Assistant ra gud mi. Bitaw. Hoy, bisan pag ako lang naghago og luto, nitabang baya mo. Pero same na ta nga nag-antos, uy. Busa same mga tong bahin, no? O pasalamat ni Lord, gadako gid ang gihatag niya nato. Dako na kinig ikatabang. Ilabi na sa tong mga gibuhi nga tuas Pinas. Salamat, Mercy. Salamat. Congrats ninyong tanan. Congrats. Ate Vivian, nagmata pa di ay ka? Dito na ko sa taas. Nanaog na ko kay human naman sila og limpyo dito. Og doon na gipahugasan na nako ang tanang mga gamit. Okay ni. Para nini mo, Ate Vivian. Unsa man ni? Sohol. Oy, dili, oy. Amo na pasalamat ni mo, te. Okay, salamat kaayo. Kay naapil di ay ko sa bahin. Buutan kay City Mercy. Patas ang bahin gid sa nadawat na mga kwarta gikan ni Sir Iman. Oh, Mercy? Nagtinabangay mong good mi, Ate Vivian. Mo nga, patas lang gid ang bahin. Pagkabuutan yun nimo. Pasalamat mo kay doon na mo'y cook nga sama ni Mercy. Dili daw. Dili sama anang uban diha. Sikreto pa nga taguon ang tip nga para unta sa tanan. Hangol. Nakuha na namo ang imong gipada nga kwarta, Mer. O nagapalik na sad mi og mga tambal namo ni mama nimo. Ug ugma pohon, ihatod na din ang multicam. Maayo hinoon pa. Og pa, ayaw bagit pasagdi inyong lawas, ha? Tumargit sa maintenance pa. Labi na sa imuhang high blood. Uy, permi yun na. Okay pa. Sige pa, bye na pa kay mubalik pa ko sa akong trabaho. Sige, bye na. Bye. Magawas na ko din sa akong lawak. Time to cook na sad. Laing putahi na sa nga gipaluto sa among mga amo. Walang damhan, no? Pila nakakatuig nga ni Aka din Mercy? Lagi. Ay, pila na sad katuig nga wa ko sa Pasko, bagong tuig. Hug, pila na sad kahigayon nga wa ko sa birthday sa akong mga anak. Nang ulitaw na lagdaga sila. Ay, makamingaw sad, uy. Ay na, maanad na ka, uy. Sama ko na mo din nga dugay na. Kita, antos lang kita. Saon, kinahanglan man nga mukayod kita. Noon sad. Pero, huy, si Sir Eman pa. Wapa ginamanguyab ni mo? Ha? Huy? Nga nagod itaw manguyab na nako? Ay, sus, klaro kaayo, uy. Sud sa pila ka tuig ni mo din, nagsige na ba nagpaluto ni mo? Wag yung laing palutuon, anak niya, ikaw ra gyud. Feeling na ko no, na in love na siya si mulinutuan. Sa loto ra, pero wa sa nagloto. Hi, Mercy. Good evening. Uy. Hi, good evening. Hala, no? Ano silang nakaon? Ano ka, uy? Milagro lagi itong mga babayhan, ha? Ikaw ra may kitagad, ako wa? Milagro, da? Buutan na lagi ito sila ni mo. Dili na sila mang snub ni mo. Ay, mabag-o mo ng tao, basta magpakita ka nilang maayo. Aw, hinoon. Pero kadto, klaro kayong mga plastic. Uy, ang akong cellphone ron. Uy, hala. Nagdani kag cellphone? Wa man din ako mabilin sa tong room good. Nga sa akong bulsa. Ay, kadiyot ha. Tubagon unan ina ko.
Ay, sabay man nga number. Sa Pinas. Hello? May kikitubag ko na mo, Mercy. Oh, pa? Naghila ka? Si Junior, mong anak na disgrasya sa motor. Unsa? Kay gitugtan ko, tungod sa tabang ni Sir Eman kanako nga makauli ko. Ginoo ko, Junior! Kalma lang. Kalma lang, Mer. Grabe, Mers. Ampo lang kita. Giasikaso paghihapon siya sa mga doktor. Gano'n nag-drive ba siya sa motor? Ay, makamao naman guna siya mo drive, Mercy. Ug wa mi kalibutan nga migawas din na siya sa pagkagabi iba sa din nga tuog nami. Ug gigamit niyang motor. Ug mao to nga pagkakadlawon pagpanguli na nila gikang nagdisko. Nakabangga sila laing motor. Sa pagyug ko nila ni Junior kay sa pikas lane man sila nag-abot sa usa ka motor. Ginoo ko. Pero wa ko no makainom si Junior. Way bahong bino matud pa sa nurse nga gipangutanan namo. Ang duhara niya kaangka sa motor ang nakainom. Ay, matod pa sa police nga napangutanan na mo, Mercy. Siguro sa interview nila sa nabangga nila nga driver, nabanggaan nila. Nakita ko na nila nga nagikisiki sa dagan sa gidriver ni Junior. O wala ko rin sila makalihay, kay kusog ko kayo ang dagan nilang Junior. Ginoo ko, Junior. Sus. Huwag sa man nagibuhat, dong. Huwag sa man taon ni dong, oy. Ay, salamat sa Ginoo nga luwas na sila si Junior. Pero ang iyang tuong tiil mao'y nagrabihan. Ug matud pa sa doktor kinahanglan gyud nga operahan. Pero di na to ipaputol, ha? Paminaon lang yun dato ang desisyon sa doktor. Kaya sila man ang mas nasayod kung unsay maayong buhaton. Mercy, di ko magkatugot nga mainuti lang akong apo. Pero pa, wala mo ko tayo mahimo, ani. Mauna ni ang resulta siyang kagahig ko. Kaya kung wa pa ni mo kuha ang motor, Junior, dili kami kung iniron. Pasaylo ako, inyo. Pasaylo ako. Dong. Ma, Di ba huwag kagwagid ko magkuwang ni mo? Kami nilang lolo o lola ni mo. Pero anong imo man yung kibuhat dong, uy? Paita sa doy. Grabe nga kung panigkamot tungod ninyo. Uya, maula na imong isukli sa kong pag-antos o pagsakripisyo, dong. pasaylo ako, ma. Mahal ko kayo ka mo. Naibawagit ka, ana. Nag-antus-kus kami nga, bisag ako rag usa. Tungod kay wanay paki ang inyong amahan ninyo. Pait kayo manarbahos layo. Pero para ninyo gibuhat na ko ang tanan. Pero ganun bang umani mo gisukli na ako nung uy? Paita sa tungoy. Sakit-kit kaayo nung Junior. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako. Dong. Unsa day, Mercy? Dili na ka mabalik sa Saudi? Ay, ganuo ko ni mo, day. Uy. Di mo tapuso ng imong kontrata, day. Ay, yung uy. Oh, bitaw, sayang bitaw. Dili na ko gusto nga mausap pang nahitabo sa kong anak, mga yuts. Uy, Oh. God. Dili ko na sila biyaan pa din eh. Pero day, madaot ka na ana sa imong agency. Di na gyud niya ka makatos lang nasod. Kaya na kay bad record nila. Baan ka na ana nila, day. Bahala na. Basta dili na ako mabalik. Uy. Lahi ra gyud nga kita mo bantay sa to mga anak. Pasaylo amin, Mercy.
Nawa na mo mabantay maayo ang among apo na si Junior. Pa, wa mo isa. Ang ako lang, lahi ra gyud kong naa ako. Nga mao'y mangunay og bantay nila. Unya, unsaaw na lang ang atong mga utang day. Ang bayranan sa multika, sa uban pa. Maningkamot ko din pa. Ayaw mo kabala ka. Mercy? Guwapong Arabo. Uy, palabis at uy. Hindi mo siya. Miuwang mo kanino. Sir Eman, nila ka? Yes, Mercy. That is the truth. I don't like your decision not to come back. So I didn't hesitate to come here in your country. And I'm willing to help you, Mercy. Sir Eman. No. Iman. And I'm willing to marry you, Mercy. Bangga. Please, Ayaw lagi uwang diha yan. please marry me. I love you, Mercy. No, Eman. Yes, I will marry you. Huwag ko magduha-duha sa pagsulti og yes kang Eman. Kay sa pagkatinuod, nakagusto man sa kuniya. O karon nakasal mi, nagtukod mi og restaurant. Duha na ka restaurant ang among gitukod. Ug nakaanak pagyud mi na Eman, usa ka lalaki. Pagkaswerte nako nga nakabanag og sama ni Eman. Very supportive kaayo siya nako ug sa akong pamilya. Dini na lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatapo, Mercy.